Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy, og Lola Hubag, naalang ko'y i-share ninyo, kinikabahin sa akong kinabuhi. Palihog tawagan nilang ko sa pangalang Jovelyn, ni ako karon sa Saudi. Minyo kong mga idol, kasado mi sa akong bana, pero wala mi communication. Paminaw na ako, dili ko niya mahal, kay wala man gid siya ga-care sa ako mga idol. Ngano kaday? Akong bana ba? Wag gid siya chat sa ako oy. Unhi chat? Di ko eh. Gusto na ako nga muna siya chat sa ako Kana bang mangumusta po siya na ako. Kana mo ingon siya nga, gimingaw na ko nimo. Sus ang hinampak, wag yung pakialam sa ako Di man lang kapangutana kung buhay pa ba ko diri. Nagit siguro yung mga bala nga manhid. O dili showy. Ambot, si tawag na sa ilaha, uy. Da, makawalag ka na uy. Og labaw sa tanan, makawalag gugma. Na, magtarong gid siya day. Kidaghan ba kay mga lamion sa social media? Gani day, dakan man gani ka chat na ako. Gapangutana kung single pa ba daw ko. Mauna diha. Daghan yung mag-apas nato. Maog yun. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Kaya wala may pakay sa ako ang akong bana. So ning entertain ko glain mga idol. So na ako'y uyab karon nga 27 years old. Maguwang ko niya, kay 41 naman ko. Mabati gyud ako nga love ko niya mga idol. Kay magsiki man siyang panawag na ko. Pero may gyud ming mag-video call. Si my loves man day ni. My loves. Bago ka rin digo, my loves. Kaayo my loves. Kasaksis ako, my loves, eh. Sexy lang. Guwapa po, siyempre. Ngano ka my loves? Karo sa tamang ka magakus. Karo sa taka malukan, my loves. Paabot lang sa ugon. Naginam-hinam na ka kung makauban ka, my loves. Puhon lagi my loves ko. Pakisa ko, be. Kiss lang ko diha. Asa mo kumukis, my loves? Ikaw, kung asa ni mo gusto. Siyempre. Diha, my loves, oh. Kagilo ka, uy. Kagilok, my loves. Mas kilok yun sa personal, my loves. Puhon, my loves. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Magbuntag lagi mig telebabad sa akong uyab. Grabe siya makakare sa ako Sweet pagyud kaayo. Kaya bang maramdaman gyud nako niya nga mahal ko niya mga idol. Dili parehas sa kumbana nga wa gyud pakialam sa ako Hinungdan nga nahulog na gyud og maayo ang akong loob sa akong uyab. Pila edad na day? 27 day. Uy, 14 years inyong age gap. Isyu ba ang idaday? Actually, dili man, pero pare na ako, mas okay kung mas older ang lalaki. Pero sa bagay, naman po yung mga lalaki nga, mas ganahan sila mas older ang babae, kaya gusto silang bibibibihon. Na, baliktad man day, uy. Kay kini akong uyab, sweet man kay sa kuha. Ako may ihang gina baby. Mabati gina ko ihang gugman ako, day. Maunang, nahulog na gidug maayo akong loob sa iya, Good luck ang imuhang gibati, day. Basta ako, manarbaho rin ko diri sa Saudi para sa kong pamilya. Kuya Totoy, og Lola Hubag. Mauni ang akong gikalibkan karon. Unsa man gyud ang akong buhaton ini nga in love naman kaayo ko sa akong uyab. Wala man bitoy pakinako ang akong bana. So hinaot nga inyong matagad kining akong story.
og mahatagan ko ninyo sa inyong advice. Daghan kaayong salamat. Ang inyong letter sender, Jovelyn. Maing hapon sa to ang letter sender si Jubilin. Maing hapon. Maadyo nga po sa mo din ako ya tutuyog nimo pod my loves. Kabisyo adlaw Sabado kita karon Mayo 20. Kapaspas na lamang nahala aritang Jubilin. Ang maayo ni mong buhaton, humanon nimo ang relasyon ninyo sa imuhang bana kung wa na gid mo nagkahigugmaay. Lisod magod basig maipit ka pag-abot sa panahon ba kasuhan ka sa imong bana. Di ba la? Yes, day kay kasado mo day, titulado mo. So may pag-imuha na lang ng tapuson kung wala na gyud kay gugma dito sa imong bana, o nya wala naman pod ka siya ga-care sa imuha, wala na mo'y communication. Kay kung maglami mog maayo ani imuhang uyab day, basin magkitaay na mo, na ni mahitabo, eventually mag-uban na mog puyo, o nya mo kibar ang utok sa imong bana, pwede ka mapriso day. Or istoryahon ninyo basig kinahanglan pa na i-workout, basig madala pa na, basig mahilot pa na, basig madala pa ng antibiotic, basig gilaay lang mo. Nawa ang communication, basig busy mo. Kinahanglan ninyong time sa usag-usa. Bisan pag naang ka sa abroad, sa nga siya na time ni mo or ikaw na time niya, mag-abot yun mo. Pero kanang kamundo ha, walay time, wala na. Walay pulos ang internet, walay pulos ang messenger, unsa pa diha. Kaya wala mo may willingness nga mag-communicate, di ba la? Maumanday, basin po ma-pride lang to imuhang bana, nagulat ra po to siya nga ikaw ang muunag chat sa iya ha. Basin ana ba? Dili man sa pagpanghilabot ni mo day ha, pero isip babay day. Nya karong panahon na daghan na kay mga scammers. Wa ko nag-ingon hag gi-scam ka na imong karelasyon kay masuko niya kanako kay pertirba nimong idlaba. Gusto lang akong iingon sa imuha nga nay ubang mga tao, ubang mga laki nga modos nila nang painlabon ang mga OFW. Kabalo na ka kung unsay ilahang tumong. Labi nagmangayo na ang laki, sige na kampada. Daghan na siyang mga pangdiman sa imuha. Mag-isip-isip po kaday. Kay daghan na bagyo kay mga scammers day. Punteriya nilang mga OFW kay kabalo sila nga ang mga OFW gipang mingaw. Dili tanan pero mostly naiuban nga modus yun na nila. Pero kung dili siya inana day, wala ka niya ginapangayo ag kwarta, well siguro gugma na. Mupadala man kag kwarta pero kanang kabubuto nimo, wa ka gipangayuan, wa ka gipugo. Pero sa gihapon, ayaw ihurot ang imong kumpiyansa, ang imong pagbati niya. Ay kanang tawhana wala pa nimo makita sa personal, wa pa ka makailan niya sa tinud-anay. Ay basin ba in love na kay kadihaon niya dili ra day ikaw ang iyang ka-chat, diba? Nya pag-abot sa panahon mag-select na lang siya, select and collect. Kanay imong batan-on, dili mi sure ni Lola kung mulungtad na. Basig ikaw lang ihang priority karon kay wala siya laing kalingawan. Sako nang la. Mauman mo agree pud ko. Sangan nga wala pa na nimo nakita sa personal, wa ka kailan niya sa personal day kung unsa na siya. Ayaw sa gyud ihurot ang imong pagsalig, ang imong pagmahal. Kay ilaron man gani kanang kailan nimo sa personal, dugay na nimong kauban, unsa na lang kanang ka-chat ra nimo. Yes. Basin ba pag-abot sa panahon, padalos-dalos imong desisyon, ikaw may masakitan gihapon. Kami ni Lola ang welfare namong Ginoo na imuha ra gyud. Salamat sa pagsalig ni atong suwat Jubilin og amping diha sa gawas sa laing nasod. Pray perminti og ampingi imong lawas kay lawas re kapital diha. Yes, pag-amping yun din haday at na ang kaugalingon. And again, ayaw kay kumpiyansa ng imong batanon nga uyab diha sa chat. Salamat inday Jovelyn og ikaw po diha may loves kung na kay suliran sa kinabuhi nga gustong ipaabot diri namo ni Kuya Tutoy. Ayaw na pagduha-duha. Kay okay ra kayo na pangalias lang. I-PM ko Lola Hubag Love Radio Davao. Salamat kabisyo sa imong pagsalig natong programa. I-PM ang imong story kung gusto ka. Lola Hubag Love Radio Davao o Kuya Totoy Love Radio Davao. Ako si Kuya Totoy. Og ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always!